Usa ka Filipino og laing 16 ka mga langyaw ang padayong gipangita karon sa kapulisan sa Sabah, Malaysia didto sa Mount Kinabalu human sa magnitude 5.9 earthquake nga miigo ni atong Biyernes. Apil sa gipangita mao ang 8 ka mga Singaporeans, usa ka Chinese, usa ka Filipino, usa ka Japanese ug 9 ka mga Malaysians. Ang unang 11 nga na-recover pulos patay ug dili pa matino ang ilang nasyonalidad. 60 ka mga rescuers ug 4 ka mga helicopters ang padayon karong nagpangita sa ubang mga survivors. Human sa magnitude 5.9 nga linog, dagkong mga bato ug mga yuta ang midahili ug mibabag sa agianan. Apil sa mga nadaot sa linog mao ang kadalanan, buildings, apil na ang eskwelahan ug ospital sa Sabah. Adunay mga climbers nga ni-survive ni adtong linog sa Biyernes ug nakanaog ni adtong Sabado. Ang uban niini adunay mga bali sa lawas ug ang usa anaa sa coma.